Padayon na ta sa atong serye nga giuluhan ang pikas bahin sa pagtuon sa kinabuhi ni David. No? Kini mga igsoon mao ni ang atong gitan-aw nga pikas bahin sa kinabuhi ni David nga wala kaayo nato makita o wala kaayo kanunay nga gihimuan og sugilanon. Mao ni mga pikas nga bahin sa kinabuhi ni David nga wala kayo maila. So mao ni dinhi nga sa katapusan nato kining siri karon si Saul miundang na pagukod ni David samtang si David nagpuyo kauban sa mga Filistihanon o karon mututok kita sa desisyon ni David sa pagpuyo uban sa mga katawhan nga kaaway sa mga Israelitas. Ang nahitabo ani mga igsoon kini atong pag-isgutan karon nga si David tuwa na nagkigsandurot sa mga sa kaaway. So sa dili ta mo padayon akong gihangyo ang tanan manindog ta atong basahon ang sitas nga atong gikutlo gikan sa 1 Samuel kapitulo 27 1 ngadto sa 4 at actually hantod sa 12 pero ang atong basahon mga igsoon nga rilang ta kutob sa 4. Okay, so atong basahon si David miingon diha sa iyahang kasing-kasing, may adlaw ra nga mahanaw ako pinaagi sa kamot ni Saul, wala nay maayo paalang kanako gawas nga moikyas ngadto sa yuta sa mga Filistihanon. Unya si Saul muad-an og paglaom sa pagpangita kanako sulod sa mga utlanan sa Israel ug makalingkawas ako gikan sa iyang kamot. Busa si David mitindog ug mipadayon siya unong kagatos katawo uban kaniya ngadto kang Akis nga anak ni Maok hari sa Gat. Ug si David miipon kang Akis dito sa Gat, siya ug ang iyang mga tawo matagtaw uban sa iyang panimalay ug si David uban sa iyang duha ka asawa, siya hinuam ug si Jezreel. Si Saul ug si David mikagi ngadto sa Gat ug siya mangita, wala na mangita pag-usab. Makampot ang mga igsoon atoy dukot ng mga ulo. Excuse me. Mga namo langit nun, salamat Ginoo Lord, gimong kagayunan nga imong gihatag sa matag usa kanamo nga niya kami karon Ginoo Lord. Niya kami karon imong gidala dinhi nimong dapit aron mamati no sab sa imong balaan nga pulong. Mamati Ginoo Lord God sa mga pagtulun-an nga imong ihatag kanamo Lord. Ug kami nagampo Ginoo nga pinaagi mong balang espiritu makabaton kami og kaalam, tagay kami dalunggan Ginoo Lord God, mapamati nini Ginoo Dios. Tagay kami giyahi kami Ginoo Lord God ining mga among pagtuonon nga among ma-apply kini sa among kinabuhi nga among masabtan gyud kun unsa gyud ang imong mensahe alang kanamo kini magpabilin sa among kasing-kasing ug sa among nona. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ang mga igsoon. So mao ni ang ato ang kahimtang karon nga si tungod sa grabe na nga paglutos ni Saul ni David, nakahuna-huna na gyud siya dito nga mas maayo pa nga moadto na lang ko dito sa Gat. Mao na ingon niya sa bersikulo nga atong gibasa, nakaingon siya. Mingon siya diha sa iyang kasing-kasing murag siya nakigistorya ni siyang kaugalingon, no? Mingon siya diha sa iyang kasing-kasing ningon dinhi may adlaw ra nga mahanaw ako pinaagi sa kamot ni Saul. Sumo na iyang pagtuo, naguna na siya guna-una nga siya mahanaw na gyud sa kamot ni Saul. Nakalimot na siya nga siya ang gihasaad sa Dios, gianuin sa Dios nga mahimong sunod nga hari ni Saul. Apan kining panahon na nag-ingon siya nga moabot gid ang panahon nga siya mahanaw na agi sa kamot ni Saul. So unsa makita nato dinhi? Nawad-an na siya pagsalig, wala na siya makaagwanta sa mga paglutos ni Saul, ug nakahuna-huna na siya sa iyahang maayong buhaton, nakalimot na siya nga ang Dios mas labaw pang nasayod sa tanang manghitabo sa atong kinabuhi. Mingo siya dinhi nga mas maayo paalang kanako gawas nga muikyas ako ngadto sa yuta sa mga Filistihanon. Kining pulong mga igsuon nga wala nay maayo pa alang kanako. Nakaingon na gyud ka ultimate na gyud mo ni ultimatum niya nga mao na gyud ni akong buhaton. Mao na gyud ni ang pinakamaayo nako nga buhaton. So nawa nining higayuna ang pagsalig ni David sa gipamuhat sa Dios iyang kinabuhi. Ang usa sa mga tensyon nga masinati sa mga Kristohanon isip sumusunod ni Kristo mao ang pagpuyo sa kalibutan nga dili mutuo ni Hesukristo.
Naausab ug unsa ang kahimtang ni David, naausab niya atong kahimtang karon. Na ang tensyon sa atong kinabuhi ilabi na gyud nga niya pa ta aning kalibutana ug labi pa gyud nga ang atong mga kauban, mga katawhan dinhi walay pagtuo ug walay Dios sa ilang kinabuhi. Ang kalibutan dili sa kanunay nga mahigalaon sa mga Kristohanon ug sa atong pagtuo. Di ba tinuod na? Daghan kayong gisalikway, daghang gilutos, daghang gisaway, daghang gidaog-daog. Si David mibati usab ni ana nga mga tensyon. Mao ni nahitabo siyang kinabuhi karon. Kining maong kahimtang nining panahon na. Sa dihang desisyon siya nga mopuyo sa lugar sa mga Filistihanon. Sakto man o sayop ang gibuhat ni David, atong makita mga igsuon nga kini ni compromise siya. Nawa na iyang pagsalig sa Dios. Sama usab sa gibuhat ni Lot, kung hinungdom mo ni Lot diha sa Biblia, nga siya mipuyo uban sa katawhan sa Sodom ug nasayod kita nga ang Sodom ang Gomora usa ka lugar nga diin gitunglo sa Dios, diin hangtod nga miabot nga kini gisunog sa Dios ang duha ka syudad. Tungod kay kini mga syudad, kini nga mao nga syudad, ang mga tawo wala nagyoy Dios silang kinabuhi. So uban sa nakita nila ang gihimo ni David nga kini nindot nga maniubra aron paglikay kang Saul nga nagtinguha sa pagpatay kanila. Ang makita nato positive sa sila nagunhon na no. Nindot naghimo ni David aron makalikay siya. Patyon man siya ni Saul. So aprobado man o dili ang iyang desisyon, kini nagsulti ka nato sa iyang gihimo. Makita gyud nato unsa iyang gihimo. Sayok man siya o dili, ang resulta managsama ra nga iyang nakita mismo ang iyang kaugalingon nga nagpuyo na siya diha uban sa iyang mga kaaway. Lisod kayo ang solusyon nga atong buhaton nga atong paghimuon kay nahibalo gyud ta nga kung kita na mo desisyon sa atong kinabuhi, sigurado gayud mahitumpawak kita sa bungaw sa kalautan. Walay maayo ang resulta. Aduna kini susama sa atong Kristohanong kahimtang karon, isip Kristohanon nga linuwas. Unsaon nato pagpuyo dinhi sa kalibutan sama ni David, nakita usab ang atong kaugalingon nga kita mga igsoon nagpuyo usab kita dinhi sa kalibutan uban sa atong mga kaaway. Uban sa atong mga uban sa kaaway, sa atong kaaway. Pero ato lang klarohon ha. Nga dili ang tawo ang atong kaaway. Dili ang tawo nga naa sa atong palibot ang atong kaaway. Kay ang Dios nag-ingon, kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangit. Unsa giingon dinhi akong balikon, no? Ningon dinhi nga wala kita makig-away batok sa dugo ug unod. Ang gipasabot nini, wala ta makigbatok sa atong isig katawo, wala kita makigbatok sa atong mga kaigsunan tungod kay ang atong gibatukan mao kini ang batok sa daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Sumao na ang ato ang kontra samtang ni apatan ining kalibutana, no? Dili nato tan-awon nga ang dili magtutuo, makita tag dili magtutuo nga kaaway. Dili na sila kaaway, no? Dili na angay natong kasilagan kundi ato kana silang higugmaon. Tungod kay mga igsuon kana sila, ang mga tao nga nakakita tang wala pa Dios silang kinabuhi, nga wala pa si Kristo silang kinabuhi, usa na sila sa mga potensyal nga umaabot nga igsuon diha ni Kristo. Usa na sila sa potensyal nga mahimong magtutuo. Pero og bisan pa atong tan-awon, tinud-anay sila nga kaaway, personal lang ang tao na atong giistoryahan nini. Bisan pa og tinud-anay nga sila kaaway, unsa may giingon ni Jesus? Miingon si Jesus nga atong higugmaon ang atong kaaway. Unsa pa gyud? Iampo nato ang atong kaaway nga naglutos kanato. Hinumdumi dili ang tao atong kaaway kundi ang kalibutan. Ang sistema sa kalibutan mao ang atong kaaway tungod kay kini misupak sa pagtuo sa mga Kristohanon diha ni Kristo. So doon na tayo makita din nga doon ay mga principle o baruganan ini mga igsoon, no? Tulo ka buok atong tan-aw. Ang una, nagpuyo kita dinhi sa kalibutan apan dili kita taga kalibutan. Mutuo mo ana?
Walay mulungtad nato dinhi. Kitang tanan mula bayra gyud ta tungod kay dunay giandam ang Dios nga mas manindot pa ning kalibutan nga atong gipuy-an karon. Kay kining kalibutan nga atong gipuy-an karon tinunglo ni. Gisaad na ni ug gitagana na ni sa kalayo nga walay katapusan nga mo'y mugudob ning kalibutan nga atong gipuy-an. So niya una nagpuyo kita dinhi sa kalibutan apan dili kita taga dinhi sa kalibutan. Na makita na nato sa Pilipos 3:20 ato nang basahon unya. Ang ikaduha diha magpuyo kita nga maayo nga lungsuranon dinhi sa kalibutan. So makita nato ang kalibutan, ang gahom sa kangit-ngit mo atong kontra, pero samtang ani apatin ta dinhi sa kalibutan, magpuyo kita nga maayo nga lungsuranon dinhi sa kalibutan. Ang ikatulo ni ana, atong itagana ang atong pagka matinud-anon sa Dios, ang atong loyalty. Dili atong loyalty adto sa presidente, dili dito sa mga unsa nga mga officials o mga dagko nga pangulo, ang atong loyalty mga igsoon ni ata dinhi sa kalibutan, ang atong pagkamatinud-anon sa Dios, atong itagana ngadto lamang kaniya. Dili sa tao. So atong unahon, nagpuyo kita dinhi sa kalibutan apan dili kita taga kalibutan. To isip Kristohanon, ang realidad nga kita nagpuyo dinhi sa kalibutan. Wala kita dad-a sa Dios ngadto sa langit sa dihang ni dawat niya, no? Sa dihang ni dawat ni Ginoong Hesus nga mahimong personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Wala kita niya dad-a ngadto sa langit apan hinuon gibilin ta dinhi sa kalibutan ubos sa usa ka katuyuan nga kita mahimo niyang galamiton alang sa pagpalapad sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan misupak sa Dios ug sa iyang pamaagi. Busa ipakita ang atong pagkakristohanong kinabuhi taliwala sa mga kaaway. Ayaw kalimot mga igsuon nga sa pagdawat nimo ni Ginoong Hesus, anaa kanimo ang balaang espiritu. Gipatika na ikaw sa balaang espiritu ug ikaw iya na sa Dios. Kita dili na mo itag-iya sa ato ang kaugalingon. So kung iya na kita sa Dios, siya na ang bahala sa ato ang kinabuhi. Siya na magdumala sa atong kinabuhi. Tungod kay siya ang tanan alang kanato. So makita nato ni paghulagway ni David diha sa mga Filistihanon. Gihulagway ni David, no? Atong basahon pagbalik ang atong gibasa ganiha nga Samuel 1 Samuel 27 ngadto sa 4. Ningon dinhi, si David niingon diha sa iyang kasing-kasing, may adlaw ra nga mahanaw ako pinaagi sa kamot ni Saul. Wala nay maayo pa alang kanako, gawas nga moikyas ako ngadto sa yuta sa Filistihanon. Unya si Saul mawad-an og paglaom sa pagpangita kanako sa sulod sa mga utlanan sa Israel ug makalingkawas ako gikan sa iyahang kamot. Busa si David mitindog mipadayon siya ug ang unom kagatos ka tawo nga uban kaniya ngadto kang Akis nga anak ni Maok, ang hari sa Gat. Ug si David miipon kang Akis dito sa Gat, ug siya ug iyang mga tawo. Matag uban ang mga iyang panimalay, ug si David uban sa iyang duha ka asawa, si Ahinoam nga taga Jezreel ug si Abigail nga taga Carmel, nga asawa ni Nabal. Sa diha nga gisulgilon kang Saul nga si David mikagi ngadto sa Gat, siya wala na mangita kaniya pag-usab. Unsa gingon dinhi sa bersikulo 1? Ningon si David, nagigsulti siya siyang kasing-kasing. Nya ningon pag siya wala nay maayo pa alang kanako, gawas nga muikyas ko ngadto sa yuta sa Filistihanon. Mao na iyang nakita nga pinakamaayo. Unya sa pag-abot nato sa bersikulo 4 niingon dinhi, ug sa diha nga gisugilon kang Saul nga si David mikagi ngadto sa Gat, siya wala na mangita kaniya pag-usab. Kung ikaw si David, mao ni imong desisyon sa imong kinabuhi, pag-abot nimo dito sa Gat, nakabalita si Saul nga tuan na ka dito, wala na kalutusa, wala na magukod, nihunong na siya pagukod kanimo. Unsa may gibutang sa una-una ni David ug siyang kasing-kasing nga wala nay mas maayo pa alang kanako, gawas nga muikyas ngadto sa yuta sa Filistihanon. So makaingon gyud ka nga sakto akong gibuhat. Di ba? Makaingon ka sakto akong gibuhat. Tungod kay pagkahibalo ni Saul, wala na siya, wala nagukda si David. Ingon ni anak mo trabaho ang mga kaaway, mga igsoon, magtuo ta nga insakto ta sa atong gihimo apan dunay kakulian gyud, dunay consequence gyud ang atong pagsupak ug ang pagbiya nato sa Dios.
Bisan pa man sa saad ni Saul, nasayod si David nga dili gayud muundang si Saul sa pagukod kaniya. Mao ni nakatukmod niya nga siya mulayas nang nakalimot siya nga naay Dios na nag-agak kaniya, naggunit kaniya, nagpanilipod kaniya. Ni conclude si David nga ang labing luwas nga strategy o estratehiya alang kaniya maong pag-ikyas ngadto sa yuta sa Filistihanon. Sa ako nang gikaingon, nakalimot siya sa Dios ug ang iyang pagtuo, sakto lagi ko. Lugaya nimo Lord sakto kang gibuhat, wala gugukdang Saul. Pero inumdumi si Saul buhi pa. Subusa mibalik si David sa Gat uban ang iyang duha ka asawa si Ahinoam ug Abigail ug ang tanan niyang katawhan o mga pamilya niini. So nakita na nato si David nga niadto na ni sa Gat sa una, no? Sa Samuel 21, sa kapitulo 21, nakita na ni nato nga miiskapo ni siya miadto dito si David sa Gat. Kunyo na hinumduman, misulod ni siya dito nga nag-inusara. Wala pa ni siya mga tao. Wala pa tong 600 ka mga tao. Wala pa ni kuyog siya, sirang usa. Katong nilaya siya, kay gigukod siya ni Saul. Sa pag-abot niya sa Gat, nihigayon na, naghuna-una ang mga kaaway kaniya. Nailhan siya. Subo sa unsa mayang mahimo. Kay nailhan naman siya diya sa Gat. Nailhan siya sa mga tao. Nagpakaroon ingnon siya nga buang. Nga nagtuto ang iyang laway sa pag-atubang niya sa hari, ningon ng hari, unsa man gikulangan pa mo sa mga buang nga naa diri sa tuwa. Ngano man ang gipasulod man yung tabhana. Wala kay ilang hari kay dili kay sila wala kay sila masinati sa mga Israelitas. Wala siya makasinati ni David. Mao ni ang una nga dito si David sa Gat. Unya karon wa na magtago-tago si David. Niadto siya sa Gat, kauban ang 600 ka mga tao, uban ang ilang mga pamilya, i-estimate nila more or less 2,000 to 2,500 ang kuyog ni David. So dili matago. Niadto siya dito sa Gat. Mao ni atong pagtulunan nga atong makuha. Samtang aniya ta sa kalibutan, hinumdumi nga dili ta taga dinhi. Dili kita permanente nga magpuyo dinhi. Ug isip Kristohanon nagpuyo ka uban sa kaaway, hinumdumi gyud. Niya ta ning kalibutan na kita mga Kristohano nagpuyo kita uban sa atong kaaway. Nagpuyo kita sa kalibutan nga masinupakon sa Dios. Ang Biblia nag-ingon isip Kristohano niya ka sa kalibutan at mandili ka iya sa kalibutan. Ato ning madungog, ato ning makita sa bersikulo sa Juan 17:14-16, mao ni kabahin sa pag-ampo ni Ginoong Hesus ngadto sa Dios Amahan. Ningon siya Juan 17:14-16 atong basahon nagingon, ako mihatag kanila sa imong pulong apan ang kalibutan nagdumot kanila kay dili man sila iya sa kalibutan. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili ako mga muyo nga kuhaon nimo sila gikan sa kalibutan, kundi imo unta silang ilikay gikan sa dautan. Sila dili iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Mao ni ang panahon nga sa dihang hapit na siya crucify o ilansang sa krus si Kristo, nagampo siya dito nga naginusara, nagampo siya samahan nga dili nga tagaan og proteksyon ang mga tao. Kita kana iyang mga katawan tungod kay gilutos kita sa mga tao sa kalibutan tungod sa sistema niini, tungod kay nakakita sila nga kita sumusunod ni Kristo. Dili na wala na makita nato, wala nato makita nga walay mga gipanglutos. Kasagaran gipanglutos ug naa pa gani lugar uban nga makadaghan na gani ang mga Christian churches makataasan ang panglutos sa India. Mao na nang mga panghitabo karon nga akong nadunggan, no? Nga nagkadaghan na unta ang ilang mga Christian churches dito pero daghan sa kaing gipanglutos nga mga Kristohanon. So samtang anaa ta sa kalibutan, dili ta magpuyo nga sama nga kalibutanon. Mao ring gipahinumdum kanato ni ata dinhi apan ayaw pagpuyo nga sama ka sa kalibutan. Sama ka kalibutanon nagipasabot nini nga dili ka mosunod sa sistema sa kalibutan. Nya dinhi sa kalibutan atong makita dinhi nga adunay mga pag-antos. Adunay mga pag-antos, adunay daghang pagsulay. Matod pa sa Juan 16:33 nag-ingon, gisulti nako kini kaninyo aron nga dili kanako makabaton kamo og kalinaw. Ingon dinhi sa kalibutan aduna kamoy kalisdanan. Pero gitagaan ta ug paglaom sa Dios nag-ingon siya apan pagmadasigon gibuntog na nako ang kalibutan.
Mao ni pulong ni Hesus gisulti niya sa mga apostoles ug sa mga katawhan nga iyang gipasalig nga kamo moagi gud mong mga pagsulay, mga paganto sa panhinumdumi ninyo nga dili mo angay mabalaka, dili mo angay nga maguol magmadasigon kamo tungod kay ako nang gibuntog ang kalibutan. Wala moingon si Kristo nga gibuntog na nako inyong mga kaaway nga tao kaysa ako nang nasulti sa unahan nga ang mga tao dili na nato kaaway, ato ng mga igsuon. Umaabot na nga sumusunod ni Kristo. Sama usab si David nagpuyo uban sa kaaway ug ang resulta makasinati usab siya mga pagantos. Apan ang Dios wala magpasagad ni David. Ang Dios mutabang kaniya ug makapanglikawas kaniya. Sama usab nga ang Dios kung kita ana usab sa maong kahimtang ipalingkawas usab kita tungod kay iya nang gibuntog ang kalibutan. Sa unsa man kalisod nga atong atubangon, ipalingkawas kita sa Dios tungod kay kita iyang mga pinili. So atong tanaw ni ikaduhang prinsipal, no? Magpuyo kita nga maayo nga lungsuranon dinhi sa kalibutan. Atong basahon ang Samuel 27 balik. Arita sa 5 magsugod, nag-ingon dinhi. Unya si David miingon kang Akis, kung ako makapahimuot sa imong mga mata, pahatagi ako nila og usa ka dapit sa usa sa mga syudad sa kapatagan aron ako makapuyo didto. Kay ngano ba nga ang imong sulugon magpuyo sa rianong syudad uman kanimo? Unya niadtong adlaw si Akis mihatag sa Siklag kaniya. Busa ang Siklag na iya sa mga hari sa Huda hangtod nini mga adlaw. Ang gidaghanon sa mga adlaw si David nagpuyo dito sa yuta sa mga Filistihanon usa ka tuig ug 4 ka bulan. So taud-taod gid si David dito nag-istar sa lugar sa iyang kaaway, no? Mga tao nga wala kaila sa Dios, mga tao nga wala makaila kun unsa ang gahom sa Dios sa ilang kinabuhi. So sa diyang si David dito na sagat, gitratar o girespeto niya ang hari. Mao ni ato pagtulunan, magpuyo kita nga maayo nga lungsuranon dinhi sa kalibutan. Iyang gitratar maayo ni David ang hari, nagpuyo siya nga adunay pabor gikan sa hari tungod sa iyahang pagrespeto. Nangayo siya og lugar sa ilang kapuy-an ug sa mga tao ug andam siya nga mudawat bisan asa siya nga lugar ibutang. Wala siya mo reklamo. So ingon ini, ang kahimtang niadto si David dito sa lugar sa kaaway, apan nag iyang gipakita nga bisan pa man nga nahibalo siya nga kini kaaway apan tungod kay kini mao man ang hari, kini man ang dunay katungod ning mga dapit. Iya kining girespetaran, iyang gitahod, busa gitagaan usab siya pabor pag-ingon pagpangayo nig usa ka lugar ug gitagaan siya dito sa Siklag. Layo-layo ni mga pila igo-igo gid ang biyahe aning Siklag ug adto ka dito sa Gat. Dili ni siya duol kayo. So mao na atong mahibaw atong masabtan nga samtang niya pata sa kalibutan hinumdumi pagbalik nga dili ka iya sa kalibutan. Dili kita sa kalibutan. So isip Kristohano, nagpuyo ka uban sa kaaway, nagpuyo kita sa kalibutan nga masinumpakon sa Dios. Ang Biblia nag-ingon, isip Kristohanon niya kas kalibutan, pandili ka iya sa kalibutan. Mao ni balhina ni David karon nga dito na siya sa Siklag. Usa ka lugar, una teritoryo sa mga Israelitas, no? Usa kini ka lugar nga giingon sa Dios ni Joshua, panahinumdum mo ni Joshua sa Joshua 15:31. Mao kini ang lugar gihatag sa Dios ni Joshua ug sa mga Israelitas nga buntogon ug sa dihang mosulod na sila sa yuta sa Saad. Sa katapusan napuy-an na ni David ug mga Israelitas ang syudad nga gisaad alang kanila, pipila na katuig ang milabay. Busa si David ug ang iyang katawhan nagpuyo nga adunay kagawasan ug kasiguruan uban sa mga Filistihanon. Diin nagpuyo sila nga luwas ang ilang kinabuhi hangtod nga ang Dios na ang mag-atiman ni Saul sa iyang kaugalingong oras. Ug nagpuyo sila didto sulod sa usa ka tuig ug 4 ka bulan. So nahog ni siya og 16 ka bulan, 16 months. Ug atong balikon gamay mo baklak ta gamay. Kining Siklag mga igsuon mao ning gitaguan sa gisugo sa Dios nga buntugon nila si Joshua. Mao ni unta ang purpose nila nga buntugon nila nga wala gi ipabilin kay mao ni ang usa sa mga lugar nga gisaad sa Dios, promised land nga gisaad sa Dios. Apan wala kini nila buhata, wala kini mahimo sa mga Israelitas tungod sa pagsupak ni Saul.
sa sugo sa Dios. Ug wala usab kini mahimo ni Joshua ug ato makita nagsumpay lang gyapon ang sugilanon kay nining higayon na bisag wala pa maangko ni David kay gihatag ra man niya pero ang naa siya nagpuyo sa Siklag. Mao ni ang sinugdanan nga na iyang mabawi gyud ug makuha niya ang saad, ang yuta nga saad sa Dios. So sama usab mga paagi gitawag usab kita nga magpuyo isip Kristohanon nga usa ka maayong lungsuranon dinhi sa kalibutan. Kita mga igsuon ni ata dinhi sa kalibutan ug dunay gibutang nga mga opisyal o mga pangulo dinhi sa kalibutan, dili na gibutang nga sila-sila ra nilingkod, dili na mabutang nga gihimo lang nga ila-ila ra apan kana gibutang na sila sa Dios. So unsay atong buhaton? Atong basahon. Sa Pedro 1 Pedro 2:13-14 nag-ingon dinhi. Tungod og alang sa Ginoo, magpailalom unta kamo sa tanang tawhanong pagbuot sa hari ingon nga maoy labaw sa tanan o sa mga gobernador nga ilang pinadala aron sa pagsilot niya atong nagbuhat og dautan ug sa pagdaig niya atong nagbuhat og maayo. Mao ni ato makita dinhi nga kinahanglan magtahod kita sa kagamhanan. Unsay giingon sa Roma 13, matahod kita sa mga tao nga gibutang sa Dios tungod kay sila gibuta mismo ang Dios ang nagbutang kanila. Mao ni ato usab gibasa ang Pedro. So dili kita mo rebelde, dili kita mo supak o manggubot, kinahanglan nga mutahod sa pangulo o sa kagamhanan. Umutuman sa balaod, bini sa kalibutan adunay kasamok o kagubot apan dili sa ingon nga mangita tagubot. Kay baluta, gubot kaayo. Gubot na, mangita pa tagubot, nasamot na gyud pagkagubot. Kung ikaw nag-antos isip Kristohanon, dili ka mag-antos pagbuhat sa dautan na panhinumdumi. Mas maayo pa nga mag-antos ka tungod sa imong paghimo ug maayo. Mag-antos ka tungod kay ikaw naghimo ug nisugot sa sugo sa Dios o pinaagi sa ngalan ni Kristo nga ikaw nag-antos mas maayo pa kaysa pagbuhat og dautan. So una magatahod sa mga anaa sa kagamhanan ay gano magampo kamo ug tinguhaan ninyo ang kaayuhan sa syudad. Unsa may gipasabot niini? Bisan ni ata dinhi sa atong gipuy-an nga kalibutan apan ang giingon sa Dios sa Timoteo 2:1 ngadto sa 2 nangingon dinhi atong basahon aron atong mahibaw-an. Karon una sa tanan ako nag-awhag nga ang mga pangamuyo, mga pagampo, mga paghangyo ug mga pagpasalamat kinahanglan himuon alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug sa tanang anaa sa taas nga katungdanan aron kita magkinabuhi nga husay ug malinawon, Dios nun ug matinahuron sa tanang paagi. Mao ni giingon dinhi maigsoon nga pagampo kamo og tinguhaan ninyo ang kaayuhan sa syudad. Dili kita magampo nga tinguhaon lamang nato ang atong kaayuhan tungod kay kun mulambo ang maong syudad, kun mulambo kun asa ka napita, hinumdumi nga dili sa kamahabilin, moapil sa kapagkalambo. Ug mulambo ang mga Kristohanong pagtulun-an diha sa maong dapit, ikaw usab gamiton sa Dios alang ni ana. Ug mulambo kana siya pinaagi sa grasya sa Dios nga maoy mugiya kanimo sa paghimo na ilang maong bulaton. Isip Kristohanon nga nagpuyo ning kalibutan, pagampo kamo sa inyong syudad ug magtinguha gayud kita sa kaayuhan niini. So una magtahod sa mga anaa sa kagamhanan. Ikaduha magampo kamo og tinguhaa ang kaayuhan sa syudad. Nagtahod ka sa pagkagamhanan, nagampo ka sa kaayuhan sa syudad og himua ikatulo himua ang imong adlaw-adlaw nga kinabuhi nga makadaog sa pagtahod sa mga dili magtotoo. So may gipasabot nini. Himuon nato mga igsuon atong adlaw, atong matag adlaw nga kinabuhi nga tan-awon ta sa mga katawhan nga wala pay relasyon sa Dios, nga aduna sila makita wala kundi si Kristo nga naa sa imong kinabuhi aron ikaw makakita sila nga aduna gayoy Dios nga tinud-anay gayod nga atong gisaligan. Mao na nga kita bisag sila ingon ni ana ang ilang kahimtang kinahanglan nga ato silang tahuron ug ato nga respetuhon. Bisa makita nato sila mga kontra na sila, hinumdumi nga tao gyapon na sila, makita nimo sila nga wala sila Kristo silang kinabuhi, hinumdumi nga potensyal sila nga umaabot nga magtotoo nga mahimong usa sa imong makaigsuonan diha ni Kristo. Mo dili angay nato sila kasilagan, dili nato sila angay
kalagutan. Dili nato angay sila kontrahon, dili nato isalikway, hinuon ato silang higugmaon ug ato silang sangyawan sa pulong sa Dios. Wala tay kontra nga tao mga igsuon tungod sa ato nang giisgutan ganiya sa unahan nga atong kontra kanang mga daotang espiritu nga naa sa kalangitan. Dili ang tao. Ang tao, mga tao sa kalibutan, kinahanglan gayon nga makita nila nga ikaw nagapuyo nga malinawon tungod kay anaa kay Kristo sa imong kinabuhi. Atong basahon ang taga Tesalonica 1 Thessalonians 4:11 ug 12 unsa may giingon dinhi. Sa pagtinguha o sa pagpuyo nga malinawon sa pagbuhat sa inyong kaugalingon nga mga buluhaton o sa pagbudlay ginamit ang inyong mga kamot sumala sa among pahimangno kaninyo aron kamo magkinabuhi nga takos ngadto sa mga tagagawas aron wala kamoy panginahanglan. Unsa may gipasabot nini? Ipakita nato ang atong kakugi. Ipakita nato sa tagagawas. Ang gipasabot inang tagagawas mga igsoon, mao ni ang mga dili magtotoo. Ipakita nga mahimo kang sumbanan, mahimo kang modelo sa ilang kinabuhi kay nakita nila nga ana agayod si Kristo nagpangliho kanimo. Sumao ni himua nga ang imong kinabuhi makabaton o pagtahod sa mga dili magtotoo. Unsa may atong buhaton? Ang respeto mga igsuon dili nato mapangayo. Di na nimo mapalit, di nimo mapangayo, but you have to earn. Respetuon ka. Tungod kay adunay nakita ang imong mga kaigsuonan nga angay kang respetuhan. Sa ato pa, naguna na pagikan nagikan na kanato. Kung gusto tang respetuon sa mga tao, ikaw o kita ang una nga mo respeto kanila. Mga nay atong himuon alang kanila. Himuan nga imong kinabuhi makabaton og pagtahod sa mga dili magtotoo. Ang mga tao sa kalibutan dili man makauyon sa inyong gituhuan o sa atong gituhuan apan sigurua nga dili sila makatamay sa imong batasan pag kinabuhi sa pamaagi nga makabaton sila og respeto bisan pagkatong dili muuyon sa imong Kristohanon nga pagtuo. Ug ilang makita nga aduna kagayoy Dios sa imong kinabuhi ug sila magapadayon sa pagrespeto usab kanimo tungod kay ikaw man ang una nga mirespeto kanila. Tinuod sa imong espirituhanong kinabuhi nagpuyo ka uban sa imong kaaway apan ang imong Kristohanong pagpuyo dinis kalibutan gitawag ka nga mahimong maayong lungsuranon dinhi sa kalibutan. Ayaw tagda, ayaw pagpadaog nga ng mga pagsulay nga naa sa kalibutan kay natural ka na mga igsuon dinhi sa kalibutan na ay daghang mga pagantos sa gingonan ni pulong ni Kristo man ako nagibuntog ang kalibutan dili ka angay mabalaka. So nagpasabot kini nga kinanglan magatahod ta una sa ato anaa sa pangagamhanan magampo kita og tinguhaon nato ang kaayuhan sa syudad himua nga ang imong adlaw o ang atong adlaw nga gikinabuhi makadaog sa pagtahod sa mga dili magtotoo. Dili nato usikan ang atong mga adlaw. So ang ikatulong principle atong itagana ang atong pagkamatinud-anon diha sa Dios. Wala kita magpuyo nga matinud-anon tungod og alang sa laing tao. Wala kita magpuyo nga matinud-anon ngadto sa mga dagko ug ranggo o mga pangulo apan kinahanglan magpuyo kita una pagka matinud-anon diha sa Dios. Kung mao ni ang una natong buhaton mga igsuon naging Ginoo ako na ang bahala sa uban. Ug una nimo nga buhaton dito unsa man makahimaya, makaayo sa imong kinabuhi ngadto sa Dios nga siya may maya, buhaton sa Dios nga usab ikaw mahimo kang matinud-anon ngadto sa katawhan sa kalibutan. Mo ni ato makita dinhi sa Samuel 27:8 ug 12 atong basahon pagbalik. Unsay gingon dinhi? Nagingon dinhi nga si David ug ang iyang mga tao nanungas ug gisulong nila ang mga Gisurhanon, ang mga Jersihanon ug ang mga Amalikanon kay sila ang mauban ang nagpuyo sa maong yuta. Sukad pa sa karaang panahon gikan sa sur hangtod sa uplanan sa Ehipto. Ug si David misulong sa yuta ug walay gibilin nga mga lalaki o babae nga buhi. Ug gidala ang mga karniro, mga baka, ang mga asno, ug mga kamilyo ug ang mga bisti ug siya mibalik ngadto kang Akis.
Sa dihang nangutana si Akis, batok kang kinsa nimo gihimo ang usa ka pagsulong niining adlaw? Si David mingon, batok sa Nijib sa Huda, o batok sa Nijib sa mga taga Jeremael, o batok sa Nijib sa kanihanon. Og si David walay gibilin bisan lalaki o babae nga buhi aron dadon sa gat kay nagunana siya. Tingali unya ug manugilon sila, bahin kanato ug moingon. Mao kini ang gibuhat ni David, ug kini mao'y iyang nabatasan sa tanang panahon nga siya nagpuyo sa yuta sa mga Pilistihanon. Ug si Akis misalik kan David ug nagunana siya nga naghimo sa iyang kaugalingon nga dumtan gayud sa katawhan sa Israel, busa siya mahimo nga akong sulugoon sa kanunay. So dinhi ang mga bersikulo nga atong gibasa mga igsuon, nakita nato nga si David ni sulong sa mga laing nasod o sa malaing lugar. Apan ang iyang giingon, lahi ang lugar nga iyang gisulong ug ang mga lugar nga gisulong niya sakop sa mga Pilistihanon. Sakop sa hari sa Gat. Mao na nga ang iyang giingon, gipatuo niya nga ang iyang gisulong ang mga katawhan sa Israel. Panuyo niya na ang iyang gihimo, namakak siya, naghimo gid siya iyang pamaagi. Unya wala pagyud niya gibilin, gingon dinhi nga hasta ang tanan mga babay ug mga lalaki iyang gihurot og pamatay, apan ang iyang gipanguha ang ilahang mga butang kabtangan ug uban pang mga nahabilin. So unsa may gihimo dinhi ni David? Nagsugod na siya pagsalig siyang kaugalingon, nga nag-ingon siya nga mas maayo pa mo adto ko sa Gat kay dili nako sundon ni Haring Saul, dili na siya makahilabot kanako, tinuod na tuman. Apan kahibalo ang mga igsuon nga dihang nagsugod na si David, pagsalig siyang kaugalingon, nagsugod usab, nagkasunod-sunod usab ang iyang gihimo nga supak sa kabubuton sa Dios. Unsa iyang gihimo? Nahimo siyang kriminal sa mga tawo nga inosente. Wala magsugo ang Dios kaniya nga sul nga kanang dapita o pamatya ang tanan. Apan siya naghimo niini. Ingon ni ana kung ang atong sala atong tanugan magsunod-sunod kini ug mahimo kini nga hinungdan nga kita usab maghimo na og sala ngadto na gyud na hangtod sa atoang pagkapukan. Mao nang importante kayo mga igsuon nga ang atong kaugalingon, atong tan-awon nga dili labaw sa Dios. Wala kitay nahibaluan, wala kitay mahimo kun wala ang Dios sa ato ang kinabuhi. So kung atong tan-awon sa katapusan bisan pa nagpuyo siya sa kalibutan kita, bisan magpuyo kita sa mag-isip maayo nga lungsuranon dinhi sa kalibutan, kinahanglan nga atong itagana sa Dios ang atong pagka-maunungon. Ang atong loyalty kinahanglan magpabilin diha sa Dios. So bisan pa si David uban sa mga Pilistihano nagpuyo siya, apan ato sa makita nga nagpabilin gihapon ang iyahang loyalty ngadto sa Dios. Bisan pa naghimo siya mga butang nga sa laod, supak kabubuton sa Dios, apan si David wala gayud siya mulunga, wala siya mubiya gayud sa Dios. Nisupak lang siya, mao siya nakasala. Nakigubat siya, gigamit ni David ang oportunidad pagkigubat sa kaaway sa Israel o paghatag og kagawasan sa mga lugar sa yuta nga gisaad sa Dios ngadto sa mga Israelitas nga nagpabiling wala pa mabuntog. So sa dihang diha na siya sa lugar sa Gat, gihimo niya nga kini oportunidad ni nga makaadto ko sa laing lugar sa mga Pilistihano, naron ako kini buntugon kay mao kini ang gisaad sa una sa Dios kanila nga kining lugar akong ihatag ningon ang Dios kanila, apan wala nila babuntog. Ang kisay naghimo nini si David, iyang gihimo ang saad sa Dios nga hihatag unta sa mga katawhan kitong promised land nila, the land filled full of milk and honey. Mao man ni siya ang gisaad sa Dios nga wala gid nila mabuntog. Apan si David ang nagtiwas niini. So ang Dios original nga nagbutang niini mga dapita sa pagdili, pasabot na yung pagdili, gibana ni sa Dios, gideclare na niya no man's land na wala man ni nahimo. Sa ato pa makita nato dinhi ang mga Israelitas gisugo sa Dios sa pagunob sa mga tao nga nagpuyo nining maong syudad. Mao ni ang sugo sa Dios sa miagi nga wala gayoy mahabilin. Apan si David iyang gihimo kini para wala siya mamati sa naguna siya sa kabubuton sa Dios. So ato makita dinhi nga di nato matugkad kung giunsa kini nila paghimo sa una. Apan kini kabahin sa paghukom sa Dios sa yuta sa Kanaan ug ang mga Israelitas wala magmatinud-anon pagtapos sa maong bulhaton. Ang Israelitas gisugo sa Dios nga gun-ubon kining mga lugar walay ibilin nga buhi, gibutang kini sa ban, gipasabot ini gidili na nga dunay magpuyo tungod kay gitagana kini sa Dios sa mga Israelitas ug wala kini nila mabuntog tungod kay misupak sila sa Dios.
Si David ang umabot nga hari sa Israel, mao ang mitapos niining maong buluhaton kanila. Pero wala sa una-una ni David nga mao ni ang iyang buhaton karon kay wala siya sugo sa Dios. Apan iya kining gihimo pinaagi siya hang kabubuton. Giatake usab ni David ang mga Amalekanhon no inyong nahinumduman si Saul. Unta ang mogun-ob nini ug atong tan-awon ug mobalik ta sa Samuel 15. Inote na lang na nako. Gani tungod kay giluwas ni Saul ang hari, si Haring Agag. Nga giingon ni Samuel nga kini patya na sila gisugo sa pagkahari gayon ni Haring Saul, gisugo na siya og sa kamisyon, diin nisulong sila sa mga Amalekanhon, gingnan siya nga walay ibilin nga buhi, mga hayop, mga tao kinahanglan patyon apan unsay gihimo ni Saul. Wala niya patya si Haring Agag ug gikuha pa niya ang mga pampahimuslan niya nga mga butang. Ug unsay iyang gipasangil, iya kining gilain kay alang para sa halad sa Dios. Mao na niingon diha sa Samuel. Obedience is better than sacrifice. Mas maayo pang mutuman tag unsay sugo sa Dios kaysa mag-offer tag mga nindot kaayo ngadto sa Dios nga diin wala niya kinahanglan. So ato makita dinhi isip usa ka maayo nga lungsuranon sa nasod sa mga Pilistihanon. Gidala ni David ang tanan nga naagaw nila sa ilang pag-atake ngadto ni Haring Akis. Ug dinhi gilimod ni David kang Haring Akis nga ang mga iyang giatake kaubanan sa Israel pan ang tinuod kaubanan sa Pilistihanon nga kaaway sa mga Israelitas. Ang iyang gipaatake ug nagtuo si Akis nga si David nagkigubat sa mga Israelitas. Unsa may nakita nato dinhi? Wala atakihan ni David, iyang gipatuo si Haring Akis nga iatake ko sa mga kaaway o sa Israel, mga lugar sa mga Israelitas, apan ang lugar sa mga Pilistihanon ang iyang gikuha. Apan usa ka butang atong makita dinhi nga ang tanan niyang nakuha, ang tanang spoil nga nakuha ni David, iyang gihatag ditso gayud ni Haring Akis. Dili sama ni Saul. Ug sa katawhan kaubanan ni Saul nga gisugo pagpuo sa tanan apan wala niya puo ang hari, mao nga si Samuel na ang naghimo pagpuo kang Haring Agag. Nagpuyo man si David sa Pilistihanon apan ang iyang loyalty nagpabilin sa Dios o sa katawhan sa Dios. Dili siya makaako pagpatay sa iyang nga kaugalingon nga katawhan. Atong makita nga bisan pa nahisimang nasukwahi na si David apan nagpabilin ang iyang pagkaluyal, ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa Dios. Sa samang paagi isip Kristohano nga nagpuyo sa kalibutan, ato usab itagana ang atong pinakataas gayud nga loyalty ngadto sa atong Dios. Dili kay ang atong loyal kay ta sa ato ang kapika sa kinabuhi, dili kay loyal kay kayo ta sa atong amo. Mutahod man ta, mutuman ta, apan hinumdumi nga satol kay na, hilom kay na, nga kung imo silang tagaan og labawng pagtagad, loyal kaniya na, sama ra nga imo gipulihan ang Dios imo kasing-kasing. Dili na dautan mga igsoon apan hinumdumi nga duna pay labaw nga sa pagtuo ni David, mao na ang pinakamaayo. Wa niya makita, aduna pa'y mas labing maayo nga mao si Kristo. Nga mao ang Diyos. Ano tayo makutlo nga pagtulunan nini? Una, dili mahimo nga ikaw higala sa Dios o higala sa kalibutan. So dili mahimo mga igsoon nga ikaw makigigala ka sa imong kaaway, magigala ka sa Dios o makigigala ka sa kalibutan. Ang atong kaaway dili ang tao, apan ang atong kaaway ang sistema sa kalibutan. Ug imong higugmaon ang kalibutan, ug imo sa higugmaon ang Dios, mao na usa ka butang nga dili gid mahimo. Tungod kay kinahanglan nga doon na kay isalikway, doon na kay pagabiyaan, doon na kay dili nimo na higugmaon. Mao na ningon ang Dios kay kinahanglan migugma ka kaniya sa tibuok kasing-kasing, tibuok kalag sa imong nahuna. Ingon ni ana ang pangandoy sa Dios busa dili mahimo ikaw higala sa Dios ug sa kalibutan. Atong tanan ang Santiago 4:4 nag-ingon dinhi, mga mananapaw, wala ba kamo sayod nga ang pagkigigala sa kalibutan pagpakigbatok sa Dios? Busa si bisan kinsa nga buot makigigala sa kalibutan naghimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Klaro kayo nga dili ang tao ang atong kaaway, ang sistema sa kalibutan. Kung kita na gani mga igsoon, madala na gani ta sa sistema sa kalibutan, labi na ron nga high-tech na kaita karong panahon na. Daghan na kayong pagkalinga nga mahimo, daghan na kayong mga disturbo, mga dako kayo mga babag nato sa pagpangalagad sa Dios tungod ining mga high technology nato. Maayo man kini basta ayuhon na nato paggamit. Kana atong gamiton, dili kay kana ang mugamit
kanato. Kay lisod na magpaulipon ta niana. Kinahanglan kanang mga butanga may atong ulipnon kaysa kitay ulipnon. Bisa pa kinahanglan nga mahimo kitang higala sa mga tao sa palibot, hinumdumi nga ang mga tao dili gyud nato kaaway. Wala na moingon ang Ginoo nga kaaway na nimo ang nasa palibot kay wala na Kristo silang kinabuhi. Wala na mag-ingon ang Biblia niya na. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang pagpakigigala sa kalibutan mao ang pagpakig-away sa Dios. So kinsa katong mupili nga mahimong higala sa sistema sa kalibutan nga mibatok sa Dios, mahimo gayog sigurado nga kana siya kaaway sa Dios. Dili mahimong ikaw higala sa Dios ug higala sa kalibutan, kinahanglan usar gyud ang imong pilion. Usara ang imong higugmaon, tagaan nimo sa loyalty nimo, kinahanglan matinud-anon ka ngadto sa Dios tungod kay siya nahibalo kung unsay buhaton, unsay modangat sa atong kinabuhi. Ato sa makita dinhi nga punto nga ang atong puloy-anan atoa sa langit. So klaro kay nga dili gyud ta magdugay dinhi ang atong puloy-anan sa langit. Pero basi nagsigilan tagtanaw sa langit naray ubos. No? Naay ubos ang atong puloy-anan ato sa langit ni atong mga tawo nga adunay relasyon sa Dios, atong mga tawo nga misalig sa Dios ug atong mga tawo nga pinili sa Dios. Hinumdumi nga kun duna magani puloy-anan sa langit, aduna usay puloy-anan dito sa dili mo tuo sa Dios. Dili ka mahimong higala sa Dios ug sa kalibutan, hinumdumi nga ang tinuod nimo nga citizenship mga igsuon ato sa langit. Dili ba? Ang atong tinud-anay nga puloy-anan atoa sa langit, makita na nato sa Filipos 3:20 unsay gingon atong basahon, aron mutuo kita, aron mutuo ko, no? Atong tanawon apan kita nagingon dinhi, apan kita nga lumulupyo sa langit ug gikan niini atong gipaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. So kita ang lumulupyo didto sa umaabot nga puloy-anan nga diin mao ang atong padulngan nga didto si Kristo nagpaabot kanato. Mao gina ang tinud-anay nato nga citizenship tuwa ta didto mga igsoon. Diin anaa ang Dios, anaa si Kristo, ang kalibutan mulabay ug usa ka adlaw ni ana mubalik si Kristo ug magtukod sa iyang gingharian hangtod sa kangturan. Ang mga adlaw mulabay lang, wa mo kabantay ron nga mingo ka Lunes pagkasunod Martes, sunod sa Lunes Martes man, di ba dali ra kaayo ang semana. May kung nabag-ur mo to dito, may fellowship ni Sunday. Karon Domingo na pod, no? Nya sunod Domingo, Lunes gina. Dali kayo mga igsoon mo na makaingon ko nga, dali ara magis oras. Di ba? Mao man ay kasagaran masulti niyo, dali ara gis oras. Labi na gyud og busy kay ka. Wala kadali sa oras di na ko maato. Paninumdumi nga kanang pagkadali sa oras. Kabahin na sa atong kinabuhi pagpuyo din sa kalibutan. Kay ang Diyos nagtagana na sa lugar nga eksakto atong pagapuy-an, diin kay kita na hitali na nga kita ang citizenship dito. Kining niya din karon nga nagsimba nga mga senior. Hinumdumi nga ang ikatulo ninyo nga citizenship dito na sa langit. Unsa may una niyong citizenship? Filipino citizenship. Senior citizen. Citizens of heaven. Pero dili lang sa mga senior, ka muabot mo sa mga senior ang aton gyampo tagaan tagtaas nga kinabuhi sa Dios, no? Nga mulungtad ta sa ato ang pagpangalagad kaniya dinhi sa kalibutan. Mao na ato makita gyud nga atong gituan nga ang tinud-anay nga puloy-anan ato gayud sa langit. Isip Kristohanon atong itagana ang atong pagkamaunungon sa Dios. Dili ka mahimong higala sa Dios ug sama sa matag higayon usab higala ka sa kalibutan. So unsa may makita nato dinhi? Sa dihang miadto si David sa Filistina, nakaplagan niya ang iyang kaugalingon nga nagpuyo uban sa kaaway. Nakita niya, nakarealize siya na ako sa lugar sa kaaway. Panon sa may gihimo? Kung kita isip Kristohano nagpuyo din sa kalibutan, nagpuyo usab kita sa atong kaaway. Sama sa nitabo ni David. Hinumdumi nga ang tao nga nasa imong palibot dili gayud na kaaway nato, matag dili magtotoo nga imong ikahinagbo ikakita, dili na nimo kaaway kundi adunay ipabuhat ang Dios kanimo nga kana imong ipakita nga ikaw adunay Dios imong kinabuhi. Kun imo siyang kasilagan dili na mo gisugo sa Dios tungod kay niingon ang Dios kun kana imong kaaway higugmaa ang imong kaaway asa pa makapaingon. Mao nay tuyo sa Dios kanato, no? Ang tao dili kaaway kundi ang kalibutan mismo. Mao ang kaaway, ang sistema sa kalibutan nga misupak sa Dios o misupak ni Kristo.
Mao na nga ang huna ni David nga mao ni ang sakto na kong pagabuhaton. Si David angay na tong panaminan ato siyang himuon nga modelo sa kinabuhi tungod kay gitawag siya og tao o man after God's own heart. Nindot kaayo apan hinumdumi tao gyapon na. Dili na Dios. Kung doon natin nakita nga mga maayo nga gihimo ni David, unsa siya kasuod sa Dios, unsa siya kamatinud-anon sa Dios, mao na gipakita sa Dios alang kanato. Panayaw buhata ang gihimo ni David. Nga misupak siya diha sa Dios. Sa mga umabot nga kapitulo makita nato nga dunay dako kang sala nga gihimo si David. Pero di na ta mo takol na kay wala tay oras. So isip Kristiyano, nagpuyo kita sa kalibutan, apan kinahanglan magpuyo kita sa kalibutan diha sa Dios. Dili magpuyo ta sa atong kaugalingon, dili ta magpuyo sa usa ka butang, dili kita magpuyo nga naulipon ta sa atong pangandoy mga damgo, kundi magpuyo ta samtang niya pataning kalibutan na magpuyo kita diha sa Dios. Kay siya ang nagbutang kanato dinhi sa kalibutan sa tanang kalisod nga atong giatubang hinumdumi nga ang Dios kanunay nagauban kaninyo. O si Kristo anaa kanunay nagatan-aw kanato nga kita mo abot ang panahon nga kita iyang pagatawgon ug moingon siya, welcome good and faithful servant. Come. Di ba nindot kayo? No? Dayon. Kaysa unyag maghimo tag dili maayo din sa kalibutan pag adto nato dito si rad-an ang pultahan. Wala abli. Dili lang ang pultahan, kundi hasta ang mga bukton sa Dios, hasta ang bukton ni Kristo. Abli siya nga mohangop kanato kung kita magmatinud-anon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan para sa kahimayaan sa Dios. Unsa gingon sa Juan 16:33? Nagingon dinhi. Gisulti nako kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo og kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kalisdanan apan pagmadasigon kamo kay gibuntog na nako ang kalibutan. Amen. Atong pagpakan ang buhi. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no? Makita nato mga igsoon nga ang Dios nga atong gialagaran, ang Dios nga atong gisimba, nga ang Dios nga atong gihimaya, masaligan siya tungod kay siya matinud-anon kanato. Bisan paluyo nga kita wala magmatinud-anon kaniya, apan nagpabilin siya matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon og sumaabot. Bisan pagbalihon ako, gikan pa kaniadto hangtod karon og sumaabot. Ang Dios nagpabilin nga matinud-anon sa atong kinabuhi. Unsa pa may atong gipangita? Matulog ba ta kung naay nagwali? Atong hinumduman mga igsoon nga wala tay laing gikinahanglan kundi ang Dios ang tanan alang kanato. Busa atong pasalamatan ang Dios, magampo ta ato iduko atong mga ulo. Lord, salamat Ginoo Dios sa imong gihatag kanamo nga pagdasig. Salamat Ginoo sa pagtulunan nga amo nakutlo nining kahaponon pinaagi sa kinabuhi ni David. Bisan pa among nakita si David Ginoo nga imong katawhan kauban sa imong mga katawhan nga naghinalig kanimo. Apan ang kapakyasan, ang kasaypanan mahitabo gayud Ginoo tungod kay si David dili Dios. Si David usa ka tawo nga gihimo nimong modelo sa mga katawhan aron pagdasig nga maghimo sila sa mga buhat nga gusto nimong mahitabo silang kinabuhi. Busa salamat ini mensahe ni kapunon Ginoo ug nagampo ako nga ikaw Ginoo Dios magpanglihok sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi nining imong mga katawhan nga niya dinhi Ginoo nga imong ipatik sa ilang mga kasing-kasing ug sa ilang alimpatakan nga ang pagtulunan nga gikan kanimo mao gyud ang pagasundon nga kami magpabilin matinud-anon diha kanimo. Kini mong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o gamin.